Mga kahigalaan ug mga kaigsuonan, kumusta? Sa ngalan sa pagtulunan sa PBCM kun Philippine Benevolent Christian Missionaries Association of Mercy Incorporated, kininausab sa katak ng tulumanon nga naguluhan ang mga langit ng lamdag sa kinabuhi. O kinikaroon ang inyong igsuon, Ibanghilista Brother Juan Ronilo Mangalos, may usa nga makiguban kaninyo pinagis paghatod sa mga kamaturan nga mao'y magadala kanato ngadto sa hingpit nga kaluwasan. Mga kamaturan nga gitudlo kanamo ni Master, amo usab nga padayon ang pagpanudlo diha kaninyo. Mga kamaturan nga pulos lamang ng mga nakasulat sa Biblia. Ug kun aduna may mga basahon o referensya nga among gigamit, kana dili aron supakon ang Biblia. O kining maong tulumanon mga kaigsunan, mabati na kini sa 29 na ka mga radio station Visayas ug Mindanao, adunay matag adlang Domingo ug aduna usab matag adlang Sabado sa inyong pagpatalinghog. O kumusta sa mga kaigsunan nga nagkapaminaw karon sa programa, labi na sa mga kaigsunan nga nasulod sa PBCM compound o ang mga pagpahinumdom kanunay sa mga miyembro sa pagtulunan sa PBCM nga dili nato kalimtan ang atong hiniusa nga panagtigom nga ginabuhat nato katulo sa usa ka tuig, mao kini ang Marso 10, Agosto 19 ug ang Disyembre 29. O dugang usab ang mga pagpahibalo sa obligasyon sa matag usa nga mga miyembro sa PBCM ang padayon nga contribution para sa ato ang Palas Reconstruction. O nining inyong pagbatalingog mga kaigsunan dinhi sa RPN Dixki o Teleradyo Cagayan de Oro City, mabati ang atong programa matag adlang Domingo. Alas 12 ngadto sa launa ang tagna sa kahaponon, live sa Facebook mga kaigsunan, ug man makita kini sa YouTube o makita usab kini sa Parasat Cable TV sa Channel 5. Adunay pagsubli niini sa matag adlang Martes ug Huwebes, ala una ngadto sa alas 2 ang tagna sa kahaponon sa inyong pagpatalingog mga kaigsunan. Og kumusta usab sa atong mga tigpaminawan mga kaigsunan dinhi sa inyong pagpaminaw dinhi sa Cebu City sa atong programa nga mabati ninyo matag adlang Domingo dinhi sa Sibihan sa DYLA. Alas 11 ngadto sa alas 12 ang takna sa kaudtohon ang inyong pagpatalingog sa programa din kini gidumalahan sa Chapter President Brother Chifilo Sevilla. Ato usab nga gipasalamatan o gikumusta ang mga tigpaminawan nga mga kaigsunan ug mga higala dinhi sa Balingasag, Misamis Oriental sa inyong pagpatalingog sa programa nga mabati dinhi sa B Radio Waikurat FM. Din kining maong programa gisuportahan sa mga PBCM Women's Group upos sa pagdumala sa Presidente Madam Gaga Eugenio. Gikumusta usab nato ang mga tigpaminawan dinhi sa Balingasag, Misamis Oriental, nila ni Brother Roberto Galindo o ni Sister Leonila Galindo. Kumusta usab sa atong mga tigpaminawan dinhi sa Ingog City sa inyong pagpatalingog sa atong programa dinhi sa Real Beat Radio. Matagadlaw kita nga Domingo alas 6 ngadto sa alas 7 ang takna sa Kabuntagon din gisuportaran kini unang-una sa atong Executive Vice President Reverend Charlie Eugenio. Ingon man ang pamilya Kisimundo naghatag og suporta o ang atong igsoon si Brother Mario Chabit o usa nga nagatag suporta o sponsor nining maong programa ang JRM Auto and Motorcycle Parts Trading. Din kapamaligya sila sa mga brand new tires and batteries na himutang ang ilang tindahan dinhi sa Villanueva, Misamis Oriental. Kumusta usab sa mga tigpaminawan sa mga kaigsunan nga nagapatalingog sa atong programa dinhi sa Kabusis Power Radio dinhi sa Villanueva, Misamis Oriental, matagadlang Domingo alas 7 ngadto sa alas 8 ang tagnas kagabion sa inyo ang pagpatalingog. Din kining maong programa gitagag kinabuhi sa kaubang ministro o Ibanghilista Brother Diver Rizaba. Dinhi usab sa Cagayan de Oro City sa inyong pagpatalingog sa atong programa sa DXRU Radio Ultra 1188 AM band matagadlang Domingo kita alas 10 ngadto sa alas 11 ang tagna sa Kabuntagon. Kumusta usab sa atong mga tigpaminawan dinhi sa Tandag City? Ang atong programa matagadlaw kita nga Sabado sa inyong pagbatalingog dinhi sa DXBP Shore FM Tandag City. Alauna ngadto sa alas 2 ang tagna sa kahaponon. Gitagaan kinig kinabuhi sa mga kaigsunan ubos sa pagdumala sa Chapter President Brother Demetrio Campado o sa mga kaubang opisyalis ang Vice Chapter President
Sister Alma Bernido, ang treasurer, Sister Julie Tobo, o ang secretary, Sister Marina Campado, o ang mga opisyalis nga mga advisor nini mao sila si Brother Silo Canunigo, Brother Eric Canunigo, Sister Gertrudis Canunigo, Brother Marcelo Hubay, o ni Brother Pedro Campado. Kikumusta usab nato ang PBC member din sa Tandag City Branch, Sister Melanie Labadugo Santos. O ang atong igsoon din sa Valencia, Bohol nga kanunay usab nga naga-monitor o nagahatag suporta sa programa, Brother Nilo Junior Hudilia. Kumusta sa mga tigpaminawan usab din sa inyong pagpatalingog sa atong programa din sa Cabatbaran City sa Radyo Publiko 106.1 Honey FM. Matag-adlaw kita nga Domingo, alas 6 ngadto sa La City ang takna sa Kabuntagon. Din gihatagan kini og kinabuhi sa atong igsoon Brother Nicanor Librero, PBCM member, ug gingon man ni Sister Angelica Librero, PBCM member. Ato sab magitimbaya ang mga kaigsunan nga niyas tinipong bansa sa Amerika, nagapaminaw via Facebook Live nila ni Sister TC Kulihat og ni Sister Lily Patterson. Og subli, Sister TC, ang among pagpasalamat sa imong pagpahigayon sa pagpadala sa mga libro o referensya nga gigamit sa atong programa. Daghang salamat kanimo, Sister. Ingon man ang mga makito ng Hermias family, labi na ni Brother Nicodemus Nicky Hermias, nagasudong usab sila via Facebook Live dinhi sa tinipong bansa sa Amerika. At usab magitimbaya ang atong igsoon, nagapamonitor usab og naghatag suporta, Engineer Brother Derwin Mangalos and family. O ang legal counsel sa pagtulunan sa BBC mga kaigsunan, kumusta kanimo Attorney Ramil G. Carion. O ang mga kaigsunan usab nga nagapaminaw dinhi sa PBC compound og ang atong igsoon dinhi sa Taguluan, Misamis Oriental, Brother Jirid Kila og sa imong pamilya, kumusta kanimo. Di atong gustong magbadangat sa mga pangutana, mga kaigsunan, i-text lang sa numero 0917-811-8882. Karon sa pagpadayon mga kaigsunan, ihatag ko mo sa pagpailapas kauban nga mga ebanghelista o ministro. Kinusab si Brother Dibs Rizaba na gumustakan yung tanan, mga kaigsunan. O gihatag ko ba kamo sa kubang ministro o ebanghelista? Kiniusab niyo igisod ibang lista, Brother Hernaldo Pipi, akong mga mainiton nga mga pagpangusta sa tanan nga mga nagpaminaw karon ug sa daghanan nga mga brands nga din usab sila kanunay nga nagsuporta ug nagpaminaw ning maong tulumanon. Aron sa pagpadayon sa pagisgot sa tima, magpaila pa ang kauban nga ministro. Kumusta kaninyo mga kaigalaan ug mga kaigsunan? Kini si Brother Rene Telebrico nga kauban kanyo karon, kauban sa paghatod kanyo sa kamaturan. Ug akong pagpangamusta nila ni Brother Demuel Telebrico, Brother Bernabe Telebrico, og Sister Lira Estopia, og Brother Spirit John Yamyaman Bertodis, og kang Sister Ima Quijano Bilida nga mo'y nagsuporta sa radyo natin FM dinhi sa Buhing Tubig, Pinamungan, Cebu. Ug ako lang pagpangamusta dinhi sa Bayran, Laugenzen, Cebu, kang Emilio Telebrico ug siyang pamilya. Og aron sa pagpadayon mga kaigalaan ug magsunan, ako kamong ihatag sa kauban ebangelista aron sa pagisgot sa tima. Dining higayon na mga higalag magigsunan, Brad Rini, Brad Dever o Brad Hernan. Dili na to makauban ang atong Executive Vice President at the same time Chief Minister Reverend Charlie Eugenio tungod kay aduna sa importante nga siya kaso or giasikaso busa kita lang gyapon ang gitahasan dinhi para sa pagpadayon sa pagisgot sa mga kamaturan. Ang tupiko nga atong paghisgutan ining higayon na mga higalag magigsunan mao kini ang naguluhan ang gihisgutan sa Pinadayag Kapitulo 21, versikulo 3 ug 4. Continuous gyapon kini o pagpadayon gyapon kini nga mga paghanay sa tubag pinaagi sa pagpangutana sa higala nga nangutana dinhi sa Pilar, Bohol. Atong ibasahon, Bradiver, ang pangutana ni Sister Lina Balaba din mo atong hatagan sa part 3 nga tubag dinhi karon atong pagtuon. Okay, atong pagabasahon bradon, mao kini ang pangutana ni Sister Lina Balaba nga gipadangat diha kanimo bradon, nagaingon ini. Matud pa niya, kanimo Pastor Mangalos, ako tigpaminawan sa inyong wali diha sa Radyo Ultra, sa langit ng lamdag sa kinabuhi. Ako taga Pilar, Bohol, nga nag-alagad sa simbahang Katoliko, diri sa Pilar, Bohol, ug among pari si Felix Tabigi. Pastor Runi Mangalos, ang una kong pangutana, sa Pinadayag 13:16-18, kinsa mring tawhana nga anaa kaniya ang unom kagatos ug kan umag-unom. Ikaduhang pangutana, sa Pinadayag 21:3 ug 4, kinsa maning Dios sa Dios Amahan, Dios Anak, Dios Espiritu Santo, palihog lamdagi ko.
Lina Bibalaba, taga Pilar Bohol. Okay, kanimo higala o Sister Lina Balaba hinaot nga ikaw nagapatulingho karon ining amo karon nga mga paghatag sa tubag sa imong pangutana. Ang duha man ni ka pangutana ang iyang gipadangat Brother Dever diri kanato ang Tinood. pinadayag 3C 16-18 nahatagan na kini sa atong mga pagtubag. Og ang ikaduha kining 21 nga kapitulo bersikulo 3 ug 4 pinadayag di nasugda na og ikatulo na kining hugna sa among pagtubag. Bueno, atong basahon na Brother Rene, ang nakasulat sa pinadayag kapitulo 21 bersikulo 3 ug 4 pero arita sa bersyon nga ang balaang Biblia Cebuano hinubad gikan sa authorized version Textus Receptus. Ibasa taman ni sa mga nanglabay Domingo pero ato ning i-display o atong ibasa kay dinhi magsugod o dugukan sa atong mga pagtubag brethren. Niya, Bradon, akong pagbasahon kining pagpadayag, kapitulo 21, versikulo 3, ngadto sa 4, og ato lang ihugna-hugna ang pagbasa nagaingon. Og ako nakadungog og usa ka makusog nga tingog gikan sa langit nga nagaingon, tan-awa ang tabernakulo sa Dios anauban sa mga tao, og siya mupuyo uban kanila, og sila mahimo nga iyang katawhan, og ang Dios mismo mag-uban kanila, og mahimo nga ilang Dios. Mupusa ta Brother Rene sa dili pa nimo basahon ang bersikulo 4. Klaro kayo dinhi nga nagisgot tan-awa ang tabernakulo sa Dios ana uban sa mga tao og siya katong tabernakulo sa Dios mupuyo uban kanila. So dunay tabernakulo sa Dios nga naa nakig-uban sa mga tao unya mupuyo ni uban sa mga tao sab. Dayon sa bersikulo 4 brother no sige pahayag. Niya sa versikulo 4 ang gingon, o ang Dios mopahid sa tanang luha gikan sa ilang mga mata, og wala nay kamatayon ni kagol ni panghilak ni aduna pay bisan unsa nga kasakit, kay ang nauna nga mga butang nangahanaw na. Higalag mga kaigsunan, labi na kanimo Sister Lina Balaba o higalang Lina Balaba, ang gisgutan nining imong gipadangat nga pangutana sa pinadayag, gibasa namo ang Biblia nga authorized version, nagisgot nga dunay tabernakulo sa Dios nga nauban sa mga tao, unya mupuyo kining tabernakulo sa Dios uban sa mga tao. Unya sa bersikulo 4, may saad nga pahayag ang Dios sa mga nakauban ining tabernakulo nga matud pa og ang Dios mupahid sa tanang luha gikan sa ilang mga mata. So doon na day mga kasakit nga sagubangon ining mga katawan nga naa nakauban sa tabernakulo sa Dios. Unya niya nang higayon nga sa dihang mupahid na ang Dios sa tanang luha gikan sa ilang mga mata, gisgutan dayon nga maangko na nila ang kinabuhing dayon kay wala naman unyay kamatayon ni anang panahon na. Kay gingon man nga og wala na unyay kamatayon ni kagool ni paghilak ni aduna pay bisan unsa nga kasakit nga masinati niining katawhan nga nakauban sa tabernakulo sa Dios sa dihang mapahiran na ang mga luha gikan sa ilang mga mata. Sa unsang sistema nga maangkon niining mga katawhan nga nakig-uban sa tabernakulo sa Dios ang kinabuhing walay katapusan. Kanang wala nay kamatayon kay basta wala nay kamatayon Brad Dever, Brad PP, Hernan PP o Brad Rene. Oo. Kung maangko na ang kinabuhing din wala nay kamatayon, di ba? Tinood. Pero sa unsang paagi og kinsa ang maka-benefits niini unya nga maangko na ang gitawag og kinabuhing walay katapusan, eternal life nga kini siya didto lamang maangkon sa mga katawhan nga nagsunod o nakauban sa tabernakulo sa Dios. Atong susihon mukuha ta kay harma hibal nato unsa ning tabernakulo sa Dios nga giisgutan sa pagpahayag sa Biblia nga gibasa ni Brad Rene. Brad Rene, pabor nimo ang Biblia. Mukuha kita example dinhi kang apostol nga si Pedro. Tungod kay si apostol nga si Pedro nagisgot usab nga siya adunay kaugalingong tabernakulo. Hayan ang prueba Brad Rene. Aniya, ako lagi akong pagbasahon kini nga Biblia nga ang palaang Biblia nga Cebuano hinubad gikan sa authorized King James version Textus Receptus. Nya dinhi sa nakasulat sa ikaduhang Pedro kapitulo 1 versikulo 13 ngadto sa 15 ang pagpahayag sa balaan nga kasulatan niya. Oo, ako naghuna-una niini nga angay samtang ako aniapa nining tabernakulo sa pag-awhag kaninyo pinagi sa pagpahinumdum kaninyo nga nasayod nga sa dili madugay ako kinahanglan nga mahukas nining akong tabernakulo bisan ingon sa gipakita ni Ginoong Hesus Kristo kanako. Dugang pa ako maning kamot
nga kamo makahimo human sa akong kamatayon sa pagbato nining mga butanga kanunay diha sa panumduman. Sa ato pa mga higalag magkagsunan ingon man kanimo higalang Lina Balaba, gikuha nato ang ehemplo diha kang apostol nga si Pedro, nagisgot siya nga aduna siya kagulingon nga tabernakulo. Ang kagulingon niyang tabernakulo, matud pa muhukas siya sa iyang tabernakulo nga ang paghukas mauna ang kamatayon niya. So timan-an nato nga kining nabasa nato nga tabernakulo ni Pedro dili ni mao didto sa pinadayag 21:3 o 4 nga tabernakulo sa Dios. So lahi tong tabernakulo sa Dios, lahi pod ang tabernakulo ni apostol nga si Pedro. Karon ang pangutana, Brad Hernan, unsa ba ibot ipasabot nining tabernakulo nga nabasa sa Biblia nga diin si Pedro usab nagmention nga dunay siya kagulingong tabernakulo nga diin iyang hukasan nga ang paghukas mao ang kamatayon, Brad Hernan. Brad Ron, ang ipasabot sa gikaingon o sa nabasa sa atong igsuon nga si Brad Rin mao kana ang lawas ni Apostol Pedro. Ang priba atong basahon sa may tatak nga si Binti Adventist Church sa ikaduhang Pedro kapitulo 1 bersikulo 14 hangtod sa 15 ang atong pagbasa. Kay ako nasayod nga kining akong lawas dili da madugayng pagabiyaan sumala sa gipadayag kanako sa atong Ginoong Hesukristo. Og paningkamutan ko aron nga bisan kun unya patay na ako makahimo gihapon kamo sa hinumdum niining mga butang nga bisan kanus amaw kana, Brad Ron. Sa ato pa, klaro kayo mga higalag magigsunan nga ang tabernakulo nga gipasabot mao day na ang lawas. Oo. So dunay lawas si apostol nga si Pedro nga din muhukas siya ng lawasa nga ang paghukas mao tong kamatayon. Unya kini ang tabernakulo sa Dios nga di nakig-uban sa mga tao, mupuyo siya uban sa mga tao, lawas di ay ni sa Dios mga higalag magigsunan nga sa amon ng pagtuon sa nanglabay nga mga unang pagtuon kini siya sa katumanan lawas sa Espiritu Santo nga among gipailat sa katumanan ang magtutudlo Master Tomas D. Ionio Sr. Kay kining pagbahayag nga sa lawas ni Apostol Pedro nga iyang hukasan sa to pa magkabulag ang lawas ug ang espiritu niya na nga sa unsang pagi kung mahukas na o mubulag na ang espiritu diya sa lawas mao naman ang kamatayon. O ang pribas Biblia Brad Deber nga pagka ang espiritu mubulag sa lawas patay ang lawas mao na nga sa sistema nga dunay lawas sa Dios nga nakig-uban naana sa sistema sa paghigda o sa pagpahulay ang lawas sa Dios nga sa atong pagpaila lawas sa Espiritu Santo nga nakig-uban sa iyang katawhan. So ayong priba nga ang lawas pagka mubuwag ang espiritu patay Brad Deber. Niya ato pagabasahon Bradon sa Biblia nga may tatak Seventh-day Adventist Church. Dinhi nato pagabasahon sa Santiago kapitulo 2 bersikulo 26. Ingon na niini ang nakapahayag. Kay maingon nga patay ang lawas nga mahimulag sa espiritu. Mao man usab patay ang pagtuo nga mahimulag sa binuhatan. Kung mao Sister Lina, matinaw sa Biblia gibasa ni Brad Deber nga kung ang lawas mubulag ng espiritu patay na ang lawas. Mao ning sistema nga sa kang Pedro nga nag-ingog tabernakulo niya nga iyang hukasan mao ang kamatayon patay. So sa sistema pod sa lawas sa Dios o tabernakulo sa Dios nga naa nakig-uban sa iyang katawhan nga sa among pagpaila mao na ang katumanan sa lawas sa magtutudlo Master Tomas D. Ionio Sr. nga katumanan sa Espiritu Santo. Ngano nga nihigda o ni Paulay ang katumanan sa lawas sa Dios Espiritu Santo tungod kay may tagna kini sa Biblia nga adunay pagbangon. Unya sa diyang mubangon na unya kining Dios nga naghigda nga naa nakig-uban sa iyang katawhan nga giingog tabernakulo sa Dios nga gihubad lawas sa Dios mao na unya na ang paghukom. Hay nang priba bradiber sa Biblia nga adunay pagbangon unya sa Dios. Sa ato pa kun mubangon naa sa paghigda. Nga kanang naghigda mao kanang Dios nga naa sa 21 sa pinadayag 3 ug 4 nga lawas o tabernakulo sa Dios nga nakig-uban sa iyang katawhan. Hay nang priba nga adunay pagbangon ang Dios bradiber. Niya ato pagabasahon sa Biblia gihapon nga may tatak Seventh-day Adventist Church Bradon. Dihi nato pagabasahon sa Hub kapitulo 31 bersikulo 14. Ingon na niini ang nakapahayag. Unsa man unya ang akong buhaton sa diha nga mobangon ang Dios o sa diha nga siya moduaw unsa man ang akong itubag kaniya. Klaro kayo bradiver sa gibasa mo nga dunay Dios nga mubangon. Sa dili pa mubangon ang Dios naana sa paghigda. Tinuod. Kaya ang opposite sa bangon higda man kay kinsabay ni bangon nga wala nagikan sa paghigda. Kay kun moingon tag tindog ang iyang opposite ana galingkod. Gikan sa paglingkod
tindog. Barog ba? Barog ba? Lain nga mga termino. Pero kung gamiton ganing termino bangon, sa ato pa naa sa paghigda. So mauna siya mga kahigala ag mga kaigsunan o kanimo higalang Lina Balaba nga dunay Dios di ay nga naghigda. Pero mubangon na siya. Sa pagbangon unya niya na dunay gihisgutan sa Biblia nga unsa daw ang buhaton sa katawan sa diha nga mubangon ang Dios o sa diha nga siya muduaw unsa man ang akong itubag kaniya. Unsa ba ang kahulugan Brad Rini sa pagbangon sa Dios nga gihulagway sa Biblia? Ang kahulugan sa pagbangon sa Dios nga gigulagway sa Biblia bradon mo ang paghukom. Asang prueba? Niya akong pagbasahon kini nga Biblia nga adunay tatak 70 Adventist Church dinhi sa Salmo kapitulo 76 bersikulo 9 ang pagpahayag sa balaan nga kasulatan. Sa diha nga ang Dios mobangon sa paghukom aron sa pagluwas sa tanang mga maghop sa yuta. Kini di ang pagbangon sa Dios higalang Lina Balaba o sa mga nagapatalingog nining tulumanon, mga langit ng lamdag sa kinabuhi mao day kini ang paghukom. Sa diyang mubangon ang Dios muhukom na. Pero sa dili pa mubangon na sa paghigda nakig-uban sa iyang katawhan ug ang katawhan musinati og mga pag-antos, mga paghilak. Pero may saad ang Dios nga pahiran ang mga luha sa ilang mga mata. Ang anianang higayuna wala na unya ang mga kasakit, wala na ang kamatayon, so angkon na dayon ang kinabuhing dayon o eternal life mo itong gipangutana kaganina unsaon man sa pagkabot, unsang mga procedure o pagpamaagi nga makabot nining mga katawhan nga nakig-uban sa lawas sa Dios ang giingon nga eternal life nga dili na masinati ang mga kasakit ug kamatayon. Karon, kining gisgutan nga mosinati silang mga pag-antos sa Brad Hernan. Unsa di ay ang dangatan ngano man nga mosinati og mga paghilak kining mga katawhan nga nakauban sa tabernakulo ulawas sa Dios. Unsa ba di ay ang dangatan nila o masinati nganong nga aduna sila paghilak, Brad Hernan? Brad Ron, ang gikaingon sa Biblia tungod sa mga pagtamay diin mo kunay rason sa ilahang pagpaagay o paghilak. Aniya ang priba, Brad Ron, atong basahon sa maayong balita Biblia nga ang imprimator Julio Cardinal Rosales sa Job kapitulo 16 bersikulo 20 ang atong pagabasahon. Nagtamay kanako ang akong mga higala. Nagpaagay ug luha ang akong mga mata ngadto sa Dios. Busa higalang Lina Balaba mo ni ang hinungdan nganong ang mga katawhan nga nakig-uban sa lawas sa Dios nga gisaran nga pahiran ng ilang mga mata kay manghilak dahil di sila tungod kay duna di ay nihimo sa mga pagtamay. Ang kining mga pagtamay sakit di. Kung ikaw mahingtungdan sa pagtamay, ang kasagaran nga imuhang matagamtaman, imo na lang iluom, hangtod nga sa pagluom imong ihilak. Di ba? Kaya nang may nagtamay, sa Biblia, Brad Diver, ang katawan sa Dios nga matod pa, nagapaagay og luha ang ilang mga mata ngadto sa Dios kay dunay nagatamay kanila. Gingon pa ganig higala ang nagtamay, how much more og dili higala? Samot na gitog tamay pero dire gisgutan nga higala pa gani. Nagtamay unya mo nang nagpaagay sila sa ilang mga luha ngadto sa Dios kay nagsunod ba ni sila? Nakauban kini sila sa lawas sa Dios nga gisaaran pod o naisaad sa Dios nga mangkon nila unya ang kalipayan kinabuhing daan wala nay kamatayon o ang ilang mga paghilak mga luha pahiran unya sa Dios. Pero gipahayag sa Biblia, Brad Dever, nga dili ka nga ikahadlukan kini mga nagahimo sa pagtamay o dili gani magmaluya ang katawan sa Dios pinagi sa mga pagbibiyay sa mga tao. Okay, may ganti man nga gisad, pero masinati gini. Hay nang priba, Brad Dever, nga nagbayag ang Biblia nga dili angay kahadlukan o dili angay ikagool ang mga gipanghimo nga mga pagtamay. Ni ang priba, Brad Ron, atong pagabasahon sa Biblia nga may tatak 70 Adventist Church. Dinhi nato pagabasahon sa Isaias kapitulo 51 bersikulo 7. Ingon na niini ang nakapahayag. Patalinghog kanako kamo nga nagpanghibalo sa pagkamatarong. Ang katawhan sa kangkinsang kasing-kasing anaa ang akong kasuguan. Ayaw ninyo kahadluki ang pagtamay sa mga tao. Ni mga luya kamo tungod sa ilang mga pagbiay-biay. Klaro kayo mga higalag, mga kaigsunan, mao ni ang challenge sa mga nangalagad, mga ministro magwali sa pagtulunan sa BBCM nga
nagapadayon sa sistema sa buluhaton nga pagsangyaw sa kamaturan nga dili malikayan nga dunay mga pag-criticize nga among masagubang, mga pagtamay nga among masagubang sa mga non-believers sa pagtulunan sa BBC. Pero ang Biblia nagdasig nga dili angay kahadlukan ang mga pagtamay sa mga tao ni mga luya daw kami o ang mga nangalagad tungod sa ilang mga pagbiyay-biyay. Wala kay man naman naman ang saad nga pag-abot niya sa tumoy nga ang Dios mohatag nagganti ang amo niya ang mga paghilak tungod sa amo ang mga kaguol nga nasinati sa mga pagbiyay-biyay pagtamay mahulipan unya kana sa kalipay. Protiman na nato Sister Lina Balaba og sa mga nagapatalingog nga kini masinati niadtong mga katawhan nga naa nakig-uban sa tabernakulo o lawas sa Dios. Sa pagpaila namo ang Dios mao ang Espiritu Santo nga naa sa pagpahulay pero may gitag na sa Biblia nga mubangon ra unya kanang Dios nga ining bangon ana mauna unya ang pagpakanaog sa hukom. Karon pangutana Brother Hernan. Kinsa kining mga nakasinati og mga paghilak nga naa nakauban sa lawas sa Dios? Ang paghulagway sa Biblia, Bradron, mao kini ang katong mga sinugo sa pakigdait din sila ang mao ang nagahilak tungod sa kapait nga ilang natagamtam. Ang priba, Bradron, pagabasahon nato sa ang Biblia nga may tatak nga 70 Adventist Church sa Isaias kapitulo 33 bersikulo 7 ang atong pagbasa. Aniya karon ng ilang mga taong maisog, nagatiyabaw sa gawas. Ang mga sinugo sa pakigdait nagahilak sa mapait gayod, mao kana Bradron. Sa gitawag dahil ni sila og mga sinugo sa pakigdait. Naagyapon nga ang mga sinugo sa pakigdait nagahilak sa mapait gayod. Mao ni silang nakauban sa tabernakulo o lawas sa Dios. Pero mao ni sila pod ang makaangkon sa saad nga pagapahiran ang mga luha sa ilang mga mata. Gitawag dahil sila og mga sinugo sa pakigdait. Pangutana Brad Dever, hain nga pakigdait kini sila nahimo nga mga sinugo nga sa dili pa pagapahiran ang mga luha sa ilang mga mata, nagahilak sila sa mapait gayon. Hain sila nga nagsunod nga pakigdait Brad Dever. Diha sila nagsunod og pakigdait og kalipay diha sa Espiritu Santo, Bradron. Ang prueba? Atong pagabasahon dinhi sa ang Biblia, Seventh-day Adventist Church dinhi sa Roma, kapitulo 14 bersikulo 17 ingon niini ang nakapahayag. Kay ang gingharian sa Dios dili kalanon o ilimnon, kundili pagkamatarong og pakigdait og kalipay diha sa Espiritu Santo. Klaro kayo, higalag mga kaigsunan og kanimo higalang Lina Balaba, kung hain sila nahimong sinugo sa pakigdait nga kini sila gihulagoy nga nagahilak sa mapait gayod, pakigdait mga sinugo sila sa pakigdait ug kalipay diha sa Espiritu Santo. So sinugo sa pakigdait nga naa na pod ang gingon nga kalipay diha sa Espiritu Santo sumala sa paghulagway sa Biblia. Unya kining mga sinugo sa pakigdait ug kalipay diha sa Espiritu Santo sa Biblia gipahayag na kay diha naman ang kalipay sa Espiritu Santo pinagi sa mga sinugo sa pakigdait nga nagahilak sa mapait gayod nga naa nakauban sa lawas sa Dios, pero may saad ang Dios nga pahiran ang mga luha sa ilang mga mata. Pag-abot sa panahon nga mahitabo na wala na unyay mga kasakit ug wala na gani unyay kamatayon. Mangko na nila ang gitawag nga kinabuhing dayon o eternal life. Unya dinhi sa Espiritu Santo, sa kalipay sa Espiritu Santo nga naay mga sinugo sa pakigdait, diha na ang tao magbag-o sa ilang pagpangalagad. Hay ang prueba sa Biblia, Brother Rene. Niya ang prueba Bradon nga adun nagay bag-ong pagpangalagad diya sa espiritu. Kini atong pagbasahon kini nga Biblia nga adun na tatak 70 Adventist Church dinhi sa Roma kapitulo 7 bersikulo 6 ang pagpahayag sa balang nga kasulatan nagaingon, apan gipahigawas na kita karon gikan sa kasuguan, mga patay na kita ngadto sa nagulipon kanato aron mag-alagad kita diha sa bag-ong kinabuhi sa espiritu ug dili sa ilalom sa karang sinulat nga kalagdaan. Kung mao klaro kayo sa gibasa ni Brother Rene nga ang kalipay diha sa espiritu dinaa diha ang mga sinugo sa pakigdait, diha na diay pagahimuon ang gisgutan pagpangalagad sa bag-ong kinabuhi sa espiritu. Gitinaw ba Brad Hernan nga kining Espiritu Santo gyud ang gipasabot nga diha na pagahimuon o diha na mag-aalagad ang tao sa gitawag nga bag-ong kinabuhi. O gitinaw Bradron nga ang giingon nga espiritu mao kana ang Espiritu Santo.
Atong basahon ang pulong sa Dios nga Biblia sa maulamang gihapon sa Roma kapitulo 7 bersikulo 6 ang atong pagbasa. Apan karon tungod sa atong pagkahiusa sa kamatayon ni Kristo, luwas ta kita gikan sa kasuguan nga nagaulipon kanato. Ang atong pag-alagad sa Dios karon sumala na sa bag-ong kinabuhi nga resulta sa atong pagsunod sa Espiritu Santo ug dili sa kanhing pagkinabuhi nga resulta sa atong pagsunod sa kasuguan mao kada brother. Bosa gitinaw kayo higala nga linabalaba nga kining pagpangalagad sa gingog bag-ong kinabuhi sa Espiritu Santo ang gipasabot nga diha sa paghulagway sa Biblia anaan na diha ang kalipay. Mga sinugo sa pakigdait ug kalipay diha sa Espiritu Santo unya diha na pod bag-ohon ang pagpangalagad sa Espiritu Santo din naa diha ang kalipay nga maangkon. Hain kining kalipay, Brother Diver, nga maangko nining mga sinugo sa pakigdait, din diha na ipagpangalagad sa bagong kinabuhi sa Espiritu Santo. Mukha kita example, hain kining kalipay. Okay, nalipay sila bradron sa pagsunod sa kasuguan. Niya atong pagabasahon sa ang Biblia, Seventh-day Adventist Church, din hinato pagabasahon sa Salmo, Kapitulo 1, versikulo 1, hantod sa 2, ingon na niini ang nakapahayag. Bulahan ang tao nga wala magalakaw sa tambag sa mga dautan, ni magatindog sa dalan sa mga makasasala, ni magalingkod sa mga lingkuranan sa mga mayubiton. Muposta, bulahan daw ang tao nga wala magalakaw sa tambag sa mga dautan. Hain man ay ang kabulahanan, Brother Diver. Atong pagabasahon sa versikulo 2, bradron, matod pa dinhi, kundili anaa sa kasuguan ni Jehova ang iyang kalipay, ug sa kasuguan niya nagapalandong siya sa adlaw ug sa gabi. Busa kun hain kining kalipay, mga higalag, mga kaigsunan, nga dunay mga sinugo sa pakigdait, ug kalipay nga diha na sa Espiritu Santo, ug diha na pod paghimuon ang gitawag nga bag-ong pagpangalagad, kalipay di ay sa tao mao ang pagsunod o pagtuman sa kasuguan sa Dios. So diha maangkon ang hingpit nga kalipayan sa tao nga gisaaran nga gantihan kana sila pag-abot sa panahon nga mupahid na ang Dios sa ilang mga luha nga na sa ilang mga mata. Diha na ang kalipay di ay mao ang pagtuman sa kasuguan sa Dios. So gikuha nato ang ehemplo sa unang panahon nga mga katawan nga ang kalipay sa katawan sa unang panahon maong pagtuman sa kasuguan ni Jehova. Pero kay naa naman ang tao ipagpangalagad sa bagong kinabuhi sa Espiritu Santo ug nga may mga sinugo sa pakigdait diha sa kalipay sa Espiritu Santo nga ang kalipay sa mga sinugo sa pakigdait mao ang kasuguan sa Espiritu Santo, kasuguan sa Dios. Mga higalag, mga kaigsunan, tinaw. Muna sa dapit sa pagtulunan sa PBCM nga gidumalahan sa Executive Vice President ng mga ministro din ang among pagpaila sa Espiritu Santo nga sa gisgutan sa Biblia diha na ang pagpahigayon sa pagpangalagad sa gitawag og mga sinugo sa pakigdait sa kalipay sa Espiritu Santo nga ang kalipay mao ang pagtuman sa kasuguan sa Dios. Si Master Sister Lina Balaba ug sa mga kaigsunan sa BBCM angay nga inyohang hinuktukan nga si Master mao na ang atong gila nga aduna po'y pagpatuman sa kasuguan. Nga ang kasuguan kalakip na sa gipahigayon ni Master para sa mga membro sa PBCM nga kinahanglan maghiusa. Maghiusa apil na diha sa panahon sa eleksyon. Kanang mga dunay pagpapili ba kay kun dunay eleksyon dunay may magpapili. So gikinahanglan nga maghiusa ang matag membro sa PBCM. Og magisgot tag eleksyon, Brother sa Biblia, nga usa sa gimando o gibalao ni Master para sa mga membro nga maghiusa. Kay kasuguan kana nga gipakanaog ni Master nga kung sundom sa tao, diha niya maangkon ang kalipayan nga gihulagway sa Biblia. Usa sa buhat sa Dios kining eleksyon. Unya kanang eleksyon nga gipakanaog ni Master, diha maghiusa ang tao. Hay nang prueba, Brother, nga kining eleksyon buhat kini sa Dios. Ni bradron, mugamit tag referensya bradron kining Dictionary of the Bible by John L. Mackenzie. Sa page 227 ingon na niini ang nakapahayag sa nining pulong eleksyon, punto lang atong pagkakutlon din bradron pagdaginot sa oras. Okay. Ingon na niini ang nakapahayag. This article deals with election as an act of God. O sa Bisaya, niini nga artikulo naghisgot sa pagpili isip usa kabuhat sa Dios.
Busa matinaw kayo, higalang Lina Balaba, nga kini diyang eleksyon usa sa buhat sa Dios. Mao ni siya nga usapod nga gipatuman sa magtutudlo nga ang mga tao maghiu sa panahon sa eleksyon. Kay kining eleksyon giingon nga buhat sa Dios, unya kining eleksyon usab gisgutan nga nakadestinasyon ng daan para sa kinabuhing dayon. Tanaw na to kaganina sa pinadayag 21:4 nagisgot nga kung mupahid na ang Dios sa luha sa mga mata niadtong nagsunod o nakauban sa lawa sa Dios, wala na unya ang kamatayon, wala na unya ang paghilak, wala na unya ang kasakit. Pag magisgot og wala ng kamatayon, basta pahiran na sa Dios ang mga luha sa ilang mga mata, edi na ang kinabuhing dayon. Unsa ang usa nga makaangkon sa tao para sa kinabuhing dayon? Mao di ay ang eleksyon. Kay ang eleksyon buhat sa Dios, unya kining eleksyon gingo na kini siya nga predestination to eternal life. Asang puriba Brad Dever? Niya mo gamit ang referensya Brad Ron kining Merriam-Webster Dictionary matud pa dinhi election usa sa definition predestination to eternal life nga kun sa Cebuano nakadestinasyon ng daan sa kinabuhing dayon. Di klaro kayo nga ang eleksyon di ay nakadestinasyon ng daan sa kinabuhing dayon. Kinsay mo sinati niini? Kadtong mga katawhan nga nagsunod o nakauman sa lawa sa Dios. Nga dunay mga paghilak pero gisaran nga pahiran ang mga luha sa ilang mga mata kay giyubit sila. Gitamay sila mo hinungdan nga nihilak sila pero may saad ang Dios. Usa nga maangkon ang kinabuhing dayon nga wala nay kamatayon kini di ay paghiusas eleksyon kaya ang eleksyon buhat sa Dios og nakadestinasyon ng daan para sa kinabuhing dayon. Mao na sa Sister Lina Balaba nga sa tanan nga mga namembro sa pagtulunan sa BBCM, mao ni ang matngunan, mao ni ang idoktrina sa matag usa nga usa sa balaod nga gipatuman ni Master sa mga membro sa pagtulunan sa BBCM ang paghiusas eleksyon. Ato ning gisgutan tungod kay bag-o man lang nilabay ang eleksyon og nakita nato nga dunay mga membro sa pagtulunan sa BBCM nga wala mohiusa nining eleksyon. Sa walay pagpakabana og pagsusi nga importante di ang paghiusa sa eleksyon kay kining eleksyon buhat sa Dios og kining eleksyon nakatagana ang tawo niini kumutuman sa kayusahan para sa kinabuhing dayon, predestination to eternal life o nakadestinasyon na sa kinabuhing dayon. O ang magtutudlo sa iyang mga pag-ibanghilyo sa una, Brad Dever, doon ay mga pag-ibanghilyo niya, kay doon na si balaod nga gibilin, nga kanang balaod, nga iyang gibilin, ipatuman, ngadto sa tanang membro, og matud pa ni Master, wala nay nakulang, wala nay nasubra, igo na lang ang tao sa pagtuman. Hain kini, nga mga ibanghilyo sa atong magtutudlo, Brad Dever. Niya atong pagabasahon nga ato ang basahon Bradon kining naguluhan mga kasinatian uban sa Espiritu Santo nga nagpakatao Divine Master Tomas D. Eugenio Sr. natay mabasa dinhi Reverend Charlito R. Eugenio ug Danilo Tinakua. Dinhi nato pagabasahon Bradon sa page 84 verse 53 and 54. Niya atong pagabasahon nag-ingon nini, all chapter presidents take hold of your power. O sa Cebuano, mga chapter president kupti ang inyong kagahom. Dugang pa dinhi Bradon, kamong mga chapter presidents kinahanglan nga inyong ipatuman ang akong mga balaod kay akong gibilin kaninyo. Naplastar na ang mga balaod ug walay nakulang ug igo na lang mo sa pagpatuman. Busa mao ni ang gibili ni Master nga balaod nga giplastar na niyang daan sa iyang mga pag-ibanghilyo. Gani ang gitagaan ani og pagpatuman mao ang mga chapter president. All chapter presidents take hold of your power. Kupti ang inyong kagahom. Kamong mga chapter presidents, kinahanglan nga inyong ipatuman ang akong mga balaod. Matud pa ni Master, kay akong gibilin kaninyo. Naplastar na ang mga balaod, walay nakulang, ug igo na lang mo sa pagtuman. So naay gibilin si Master nga balaod. Kalakip nining maong balaod nga gibilin ni Master, kahiusahan sa panahon sa eleksyon. Panahon sa politika. Kay kung na eleksyon na may mga politiko na eleksyon pagpili. Apil aning maong balaod giplastar. So tanan nga mga mamembro alang sa kasayuran nimo higalang Lina Balaba og sa mga membro sa BBCM. Kining balaod nga gipakanaog ni Master diin ang gitagaag ta sa pagtuman niini ang mga chapter president kalakip niini ang paghiusa sa pagbutar o eleksyon. Mao kana ang angay mahibaluan. Gani
aduna igsuon nato Brad Rini, Brad Ever, Brad Hernan nga nagpadangat sa iyang pangutana ngadto kang Reverend. Ang atong igsuon mao kini si kauban sa pagtuo dinhi sa PBC mao si Sister Natividad Palapar. Atong iplastar ang iyang hulagway ug ang iyang gipaabot nga pag-confirm ngadto sa atong Executive Vice President Reverend Charlie Yunya. Kung basahon, gingon, Reverend, unsa ka tinuod kining gisulti ni Brad Danny Tinakwa? Yang gimension si Brad Danny Tinakwa mao ning usa nga author o nagsulat sa basahon nga mga kasinatian uban sa Espiritu Santo nga nagpakatao. So gibasa nimo bag-ulang Brad Ever, no? Oo, tinuod. So, ingon si Igsoong Natividad Palapar o sa angga niya, Sister Nating, Reverend, unsa ka tinuod kining gisulti ni Bradani Tinakwa nga ang kahiusahan nga giingon ni Master dili politika nga panaghiusa sa pagbutar kundili sa panaghiusa sa relihiyon diha sa PBCM. O kini importante kayo nga pangutana og mahibaluan pod sa tanan labi na pod sa higala nga si Sister Lina Balaba nga kung ang mga ministro sa PBCM nagpahibalo sa kahiusahan mahitungod sa eleksyon kay kalakip kana sa balaod nga gimontar ni Master. So dapat mahibaluan kini nga kini bang gi-confirm o gipangutana ni Sister Natividad Palapar nga unsa ka tinuod ang gisulti ni Bradani Nakwa nga ang kayusahan nga gingon ni Master dili politika nga panaghiusa sa pagbutar kundi dili sa panaghiusa sa reliyon sa BBCM. So tubagon, tagaan na mo sa tubag, Sister Natividad Palapar, pero sibo o pinasubay sa mga dokumento nga mga balaod ni Master kon kini bang gihimo sa usa sa Board of Director, Brother Danilo Nakwa nga ang panaghiusa nga gibili ni Master nga gimando sa mga katawang PBCM dili pagbotar sa eleksyon kundi para sa pangreliyon diya sa PBCM. Kay ngano man, kini atong i-plaster Brother ang hulagway sa PBCM Board of Director, Brother Danilo Tinakwa para mahibaluan nga kini siya mauni siya ang gi-confirm ni Sister Nating kay mo'y nag-istorya niya nga ang panaghiusa nga gibili ni Master dili sa pagbotar sa eleksyon kundi para pang reliyon. Atong i-plaster Brother. Atong i-plaster ang hulagway ni Brother Danilo Tinakwa, no? Dayon atong isunod dayon Brother sa dili pa nato taga-agusay kini nga nung nakabuhi si Bradani niini nga ang kayusahan dili para sa politiko nga panaghiusa sa pagbotar tungod kay sa milabay nga eleksyon o piniliay iyang gipadagan ang iyang usa sa iyang mga bata nga lalaki o iyang son sa pagpadagan sa iski chairman. So atong ibutang gyapon ang hulagway Brad Dever para maibaluan nga tinuod yun nga iyang gipadagan ang iyang usa sa anak sa politika. Kini si Clystron H. Nakwa Bradon, son of Danilo Tinakwa. Nidagan kini siya sa pagka-iski chairman Bradon. O na makita man nato nga nagi-iski chairman Clystron Nakwa. So nining imong gi-confirm igsoon nga nating Palapar o Sister Natividad Palapar mahitungod sa gisulti kanimo ni Bradani nasaypan niya tungod kay dili tinuod nga ang panaghiusa nga gibili ni Master para lang sa relihiyon. Tinuod man nga hiusaon ang mga tao nga masakop sa relihiyon kay kini din gibuhat namo nga pagwali ubos sa pagdumala ni Reverend. Di ba pagkabig man sa mga tao nga mahiusa diha sa PBCM? Pero kung ingno niya nga ang kayusahan nga gibili ni Master dili para sa pagbotar sa eleksyon, nasayop na, sayop pa na, dili lang ikasakit sa ingtungdan nga sayop na. Ngano man? Kay kung ingon ni ana, makabig ang mga membro nga masakop sa pagtulunan sa PBCM kay makasabot sa doktrina. Og makabig na nahiusa na sa PBCM. Pag mahiusa na sa PBCM, sa relihiyon nga PBCM, wala na daytay pagtuman sa kasubuan. Largahan na day ang tawag unsay iyang buhaton. Sama sa panahon sa eleksyon nga dagan ko diri, dagan mo didto. Bahala na ang tao nga mubutar. Wala na panaghiusa. Dili man ingon ni ana. Kay diha sa mga ginsakpan sa pagtulunan sa PBCM nga namimbro na dunay balaod nga gipatuman si Master bago lang gibasa mga kasinatian uban sa Espiritu Santo nga nagpakatao nga dunay giplaster si Master nga balaod nga ipatuman gani ang gitasan mga chapter president. Wala nay nakulang, wala nay nasubra, igo na lang mo sa pagtuman. Busa ang balaod apil na ang eleksyon nga maghiusa
Kay kung maghiusa sa eleksyon, na diha ang maangkon ang kinabuhing dayon kay nakadestinasyon na kini sa kinabuhing dayon. Pero ang atong pagpuriba nga nasaypan sa Board of Director, Brother Danilo Nakwa nga matud pa niya, kahiusahan naman kuno na sa relihiyon diha sa PBCM. Tungod kay sa balaod sa misyon, kining balaod sa misyon mga higalag mga kaigsunan, o kanimo sister nating palapar, ang nagprinta ani mao ang pamilya ni Brad Dani. Atong i-plaster Brad Dever nga ang priba nga ang balaod sa misyon ang nag-imprinta niini mao ang ilang pamilya. Aron atong masusi nga ang iyang gingon nga ang kayusan para lang sa relihiyon diha sa PBC ug dili sa pagbotar sa eleksyon nasaypan. Niya atong pagabasahon Berdon, ang kini nga basahon nga hinimo sa pamilya ni Brother Danilo Tinakua, atong pagabasahon dinhi na atay makita dinhi sa mao nga page natay mabasa kung kinsay nag-imprinta. Matud pa dinhi, printed by Zailani Computer Services, usa man ni sa iyang anak Berdon. Dayon unsa man ang atong mabasa sa balaod sa mission diin, ang pamilya ni Brad Dani mo nag-imprinta niini Brad Dever. Niya atong pagabasahon sa page 42 to 43 Berdon, na atay mabasa dinhi nga titulo nagaingon dinhi, mga politikan hong balaod ni Master ngadto sa tanang sakop sa PBCM nga makita niining mga musunod. Sa title pa lang daan makita na nga mahitungod sa eleksyon kay naggisgot nag mga politikan ng balaod ni Master. Unya kanus kini na himo Brad Dever gipakanaog kining maong balaod? Natay makita din Bradron December 29 2000. So sa pagka Disyembre 29 di ay ni Bradron tuig 2000. Gipakanaog ang maong balaod. So unsay unod sa maong balaod Brad Dever nga atong masayran nga nasaypan sa pag-ingon nga ang kayusan para lang sa pangrelihiyon nga masakop o mayusa ang mga tao sa PBC. Niya atong pagabasahon Bradron isunod na to sa pag-display ang kini siya nga page nga din na makita natong pirma ni Master niya ato lang ning gi-enlarge no atong isunod pag-display aron sa pagbasa sa mga punto niya ato mabasa dinhi nagaingon ug walay gitugutan si bisan kinsa nga ania sa PBCM compound nga nagpuyo nga mga miyembro nga magbutang og poster sa mga politiko diha sa inyong tagsa-tagsa ka panimalay. So, bisag diha lang, imupostag kadali Brad Dever, nag-isgot na nga walay gitugutan si bisan kinsa nga niya sa PBCM compound, sa to pasulod sa PBCM compound nga nagpuyo, nga mga membro nga magbutang og poster sa mga politiko diha sa inyong tagsa-tagsa ka panimalay. Dayon? Dugang pa dinhi, ug kun aduna may mulapas ni ining balaura nga akong gipakanaog, kinahanglan nga ang mga chapter president nga mga kadagkuan uban sa security guard muadto sa paglangkat o pagkuha sa nahatungdan o pagpanubag sa balaod kay kini balaod na ug siya nasayod na niining balaura ug di na kinahanglan nga magpakaron ingnon pa ug magpabuang-buang pa nga wala masayod. Okay, dayon ang highlight may atong sigurohon Brad Dever sa pagbasa og sa sunod po dayon nimo nga pagbasa sa mga highlight may atong sigurohon ang punto niini. Okay, matud pa dinhi ug kun do na may ibutang nga hulagway sa politiko nga kandidato pananglit si Master o ang inyong Divine Master Tomas D. Eugenio Sr. ra ang magbuot nga maoy labaw sa pagtulon ang PBCM. Ug kining akong mga balaod magpadayon kini nga tumanon sa tanang mga miyembro sa PBCM hangtod sa hangtod. Oh. Posas na kadali. So bahitungod sa mga balaod sa politikanong balaod, gidid-an ang mga membro pagbutang og poster sa mga panimalay nga nasulod sa PBCM compound. Ug kuno na may ibutang nga mga poster, kadtong si Master mo magbuot, ang leader sa PBCM mo magbuot nga kanang poster mo ibutang dina kay mao na gipili. Unya kining maong balaod magpadayon kini nga tumanon sa tanang mga membro sa PBCM hangtod sa hangtod. Dahil Brad Dever, kung napadayon na ito pagbasa, Okay. sigurohon ta lang ang mga naka-highlight nga rin kay mga punto kini nga atong ipasabot. Okay, so atong pagkabasahon kini lang naka-highlight Bradon. Matud pa nihi dugang pa ug kining pagpatumana o balaura alang lamang ni adtong mga sakop o miyembro sa PBCM. Ilabi na sa mga nanimuyo sa sulod sa PBCM compound. Sa ato pa ang balaod nga gipakanaog ni Master wala gi-implement sa mga dili PBCM. Sa ato pa diadtong mga miyembro lang sa PBCM particular nga nanimuyo sulod sa PBCM compound. Tinuod, dugang pa dinhi Bradon, mga punto lang atong isunod og pag-display. Matud pa dinhi, ako manghinauton sa pagtuman niini apan ang masupakon nga dili magtuman niini makaangkon sa silot sa inyong master. Oh, so ang dili mo tuman
Niining balaod nga gipakanaog ni Master katong mga nagsupak-supak makaangkon og silot sumalas pa sa pagpahayag ni Master. Unya, na din dia Brad David ang pirma sa atong magtutudlo kung atong isunod sa Atong pag-display. isunod. Makita na to ang pirma sa atong magtutudlo niining balaod nga gipakanaog niya mga politikanong balaod nga ni Master ngadto sa tanang sakop sa BBC makita nining mga musunod. Sa ato pa naa diri so nalimtan dai ni Brad Danny nga siya man ang nag-imprinta niini nga naa di na ang politikanhon dili pang relihiyon ha. Way supak nga ang pangreliyon nga panaghiusa gibuhat sa mga ministro. Nagwali para ang mga tao nga makasabot sa doktrina mahiusa sa PBCM, sa relihiyong PBCM. Pero pag once nga namembro ka sa relihiyong PBCM, dunay panaghiusa pod diha sa politikanhon sa panahon sa pagbotar o sa eleksyon nga panahon. Nga sa atong nasusi ang eleksyon buhat sa Dios unya ang eleksyon predestination o nakadestinasyon ng daan para sa kinabuhing dayon. Waday na. Busa na saipan ni Brad Danny, siguro iyang gidepensahan tungod kay naaman ang kasupakan nga iyang gihimo tungod kay wala man mahiusa kay di gud motugot ang leader in behalf ni Master si Reverend Moy leader. Walay laing leader nga nagdumala sa PBCM. Dili si Brad Ronnie, dili si Brad Deber, Brad Rini o si Brad Hernan o kinsa pa namo nga mga ministro ang nahimong leader sa PBCM. Dili si Brad Cesar Patio ang ministro. Usa sa ministro. Ni si Samuel Montemayor usa sa ministro. Ni si Brother Danilo Nacua dili mo leader sa PBCM. Kundi ang leader sa PBCM in behalf ni Master Mao si Reverend Charlie Eugenio. So kung dili mo tugot ang leader niya nang politiko nga imong suportaran o magbutang kag poster, ayaw ipamugos kay supak na sa balaod ni Master. Mo na gipatuman ni Reverend. Pero tungod kay ni padagan siya Brad Brad Rene, Brad Hernan sayang bata sa pagka-iski chairman, so wala na lugar mabutang sa pagtuman sa balaod nga dili ka pwedeng mudagan o muintra sa politika kun way pagtugod sa leader. Nahin pa ang dugang prueba Brad Deber nga gani si Danny Nacua gyapon nagsuwat niini kini atong bylaws nga naa diha gidid-an ang mga membro sa pag-entertain og politiko nga wala gipili sa leader kay may katuyuan nga panaghiusa ang tumong niini para sa mga membro sa PBCM Brad Deber. Niya atong pagabasahon bro sa Articles of Incorporation and New Bylaws dinhi nato pagabasahon sa page 20 bro. Ingon na niini ang nakapahayag sa numero 10 atong pagabasahon nagaingon ini members are forbidden to entertain politicians who want to campaign for an elective position in the government, and likewise members are forbidden to campaign for a political within the compound without permission. Posting of political posters are strictly prohibited without the express permission from the executive vice president. Political posters are allowed only in places identified by the COMELEC and the Barangay Council. Prohibited posters shall be immediately removed. Dayon sa number 11, ingunan ini, it shall be the policy of the association to determine the veracity of the political candidates if they are fit and qualified for the position they are vying for, and that only the political candidates chosen by the leadership of the association should be voted upon by the members for the sake Ang katuyuan for the sake of unity and cooperation alang sa panaghiusa og kooperasyon. asa dapit ang panaghiusa og kooperasyon. Diha sa pagbutar kay naa dinaw dinhi sa 11, it shall be the policy of the association to determine the veracity of the political candidates if they are fit and qualified for the position they are vying for, and that only the political candidates chosen by the leadership, gipili sa leader nga politiko sa leader sa asosasyon, mao lamang ang pabutaran sa membro. Wala nang panaghiusa para sa eleksyon. Ang katuyuan ngano nga ang leader mao'y mupili sa politiko nga butaran sa membro para sa for the sake of unity and cooperation. Ang katuyuan alang-alang sa panaghiusa og sa kooperasyon. Wa di ay. Busa sister nating nasaipan ang informasyon nga gihatod diya kanimo ni Brother Danilo Nacua nga ang panaghiusa nga gimuntar o gibili ni Master nga tumanon sa mga membro para sa pangrelihiyon lang, kundili para usab sa eleksyon sa panahon sa politika. Na kinsa may mupatuman in behalf ni Master? Ha? Kinsa may mupatuman in behalf ni Master?
Si Reverend kay siya man mo'y leader. Sa ako nang gikaingon walay laing leader nga gibilin sa PBCM si Reverend Ra. Pero subo mi tungod kay magwawali board of directors pero naa sa pagsupak sa kayusahan. Pero kung usa siya sa katumanan sa gingon ni Master, tungod kay si Master nag-ebanghelyo nga dili ang tanan magwawali, iya ni Reverend. Gani nalatid kini sa basahon mga kasinatian sa Espiritu Santo nga nagpakatao. Divine Master Tomas D. Jr. basahon ko kay pabor ko naman. Dinhi sa pahinasay sa verse 39. Ang punto lang gi-highlight na to grade atong basahon Brad Rivera, Brad Rini o Brad Hernan, Loy. Ayaw pagkumpiyansa sa kauban nimong magwawali kay dili tanan general na sa mga magwawali, dili tanan magwawali imo. So mapakita ang mga dili iya ni Reverend nga magwawali, musupak gyud sa balaod ni Master. Musupak sa gimuntar nga kahusahan not only for the religion nga unity kundi unity o panaghiusa panahon sa eleksyon ang katuyan for the sake of unity and cooperation. Waday na. Mao na siya, mga higalag, mga kaigsunan, ang tamdanan sa mga membro. Unya, wala may laing sundon nga gibilin ni Master sa mga pag-ibanghilyo. Ang sundon mauman si Reverend, gani gitugon ang usa sa leader sa Rondalia nga si Anastasio Colarte. Ug nalatid gyapon sa basahon nga usa nga nagsulat si Brother Danilo Nacua, ang mga kasinatian uban sa Espiritu Santo nga nagpakatao. Pabor ko naman kini mong basahon. Basahon ako sa pahina 14. Nga mga punto. Anas, mulakaw ra bako. Dili man mahimo nga dili kumulakaw. Pero sa akong paglakaw, respetuhi baya ninyo si Luloy, sa to ba si Reverend Charlie, matod ni Master ngadto kanila. Anas, tahura si Luloy Charlie, respetuhi kay mulakaw ra bako og siya ang akong binlan. Tugo ni Master ngadto kang Anastasio Colarte. Kinsa ang tahuron og sundon? Walay lain si Reverend Charlie, piniglakaw ni Master. Nahain pa nga sa mga pananaw nga gihatag ni Master sa iyang mga katawan, usa ni ana si Brother Felipe Manod ang chapter president nga walay lain nga sundon. Nalatid yapon sa nining basahon mga kasinatian uban sa Espiritu Santo nga nagpakatao. Pahina 36. Ato isunod Bradon. Atong isunod. Kana. Dayon chapter 2 verse 1. Verse 1. Now, nagmensahe si Master diha sa katulugon ngadto kang Felipe Manod nga nagingon, Loy, walay lain nga inyong sundon kundili si Luloy Charlie kay walay lain nga akong gisayaw diha sa plaza, sawanan sa palasyo gihatagan sa akong relo og sa signpin. So sa mga pagtugon sa mga pananawon nga nasinati ni chapter president Felipe Manlot, kinsa daw sundon? Si Brad Rone? Reverend. Kinsa may sundon? Si Brad Rene? Dili. Si Brad Diber? Si Brad Hernan? Dili gyapon. Si Cesar Patio? Si Danilo Nacua ang sundon? Dili gyapon. Dili. Ang tugon nga sundon, aron tahuron sa mga membro o respetuhon, mao si Reverend Charlie. Gani ang usa sa ministro. Nagapahayag, atong mabati ang tingog, Brother Hermoines Magarayo, nagpamatuod nga ang gibinlan ni Master sa katawang PBCM, wala lain si Reverend atong paminawan. Pangutana, kinsa man di ay ang ato daing labaw. Di ba si Master? Nya kay si Master man, asa man gibilin ang pagtulon ang PBCM, na mas kamot ni Reverend. Musugotag sa dili. Ang mga tao gyud diha gyud gibilin ni Master sa mga kamot ni Reverend. Inana ra gyud nga sistema. Matod pa sa pagpayag sa kaubang ministro, ang katawang PBCM, gibilin diha sa kamot ni Reverend. O kay si Reverend man mo'y leader sa PBCM, gipatuman ni Reverend ang balaod ni Master. Balaod sa tanang mga membro, way labot sa dili membro. Apil na ang politikanhon nga balaod ni Master nga ipatuman. Nga sa panahon sa eleksyon, maghiusa ang tao sa pagbotar sa gipili sa leader. Kung dili ka muuyon sa kayusahan, dili ka mutuman sa kayusahan, naka-violate ka kang Master. Tarong pag-istorya. So daghan na naka-violate. So kining gihimo nga nagpadagan si Bradani sa iyang anak sa pagka-iskit chairman, violation sa kayusahan. Pero ni depensa kay dili man kuno kayusahan sa pagbotar sa eleksyon, kayusahan man daw sa reliyon, sa ipan. Nasaipan sa pagpanabot, although way supak nga kayusahan sa reliyon kay nagkabig man tagtao, pero human man makabig ang tao sa PBCM nga reliyon, dunay balaod nga sundon. Busa hinaot kami Sister Lina Balabang nga nahatag namo ang hustong tubag, ingon man among gihatag pod nga ang mamembro sa pagtulundan sa PBCM dunay balaod nga tumanon nga gipakanaog ni Master
gidumalahan lamang sa Executive Vice President Reverend Sarli Eugenio. Napupos na ang among oras kami manamilit na kaninyo sa ngalan sa magtutudlo Master Tomas D. Eugenio Sr. o sa Executive Vice President Reverend Sarli Eugenio, kini ang inyong igsoon Ebanghilista Brother Juan Ronilo Mangalos, manamilit na kaninyo kauban sa mga Ebanghilista o ministro. Kiniusab si Brother Debs Rizaba. Kiniusab niyo igsoon Ebanghilista Brother Hernaldo Pipi. Kiniusab si Brother Rene Telebrico nga moingon og manaminit na lang. Daghan salamat sa iyong pagtan-aw ug pagpaminaw og mayong adlaw kanatong tanan.